hapon da tay. May hapon ko daw. Bong, mo man nagsalat ko sa no? Akatong namasol? Oh? Ay, tay, tigon sa naman ang nadaha tay. Aw, ako ng anak dong. Ano man, kaila mo? Ay, dili tay. Murag nagkita magud na nag sa part 1 tay katong sa lagkutan nangawil siya. Aw, mau ba? Kinsa na tay? Ag mga kauban ko nimo, ag sa part 1, mga lapitan biners man eh. Aw, tay, agkato din ng mga sikat na tay. Ag sikihor biners. Ha? Andar po ng pagkabungol. Tayon tay. Usawa man niya na pagka sinabot tay nga bungol-bungol na ba na siya? Ing ani una siya dong, paminaw mo. Nak, dili na sila ag lapitan biners, ag sikihor biners na. Aw, ag mga dapitan biners day na. Baliho na din na para masabtan. Na, nakasabot man. Mindset ba? Ka-mindset yun di ay. Nakaw na din na tay. Nakaw na din na. Tuloy pun may tay. Ay, why problema na dong? Dali, dali. Uyugis ako ninyo kay maglungag tag kanaka sa luyo. Isa may kabalo niyo mo haling. Na, di na ba ko ba mo aling? Ikaw na ulo ka? Ako na lang. Alis ako haling niyo kay magkano kanaka. Sige tay. May pagkatay na kay klaro pa kay imong pagdungog. Bili pareha to imong anak nga. Bungol-bungol. Aw, purya buyag. Baskog pampunta dong. Kung sa advertise pa na, may asim na, may kilig pa. Iwas. Asim kilig. Asim kilay, gusto ko pa. Asim kilay, meron pa ba? Isa. Tay, wag man tay ka oy. Aw, mao ba dong? Ako sang sugoon akong anak dong, pahol mo na kong prakol kay magbugha kong kahoy. Dayon tay. Sa man to nimo pag sugo nga bungol-bungol ra ba to? Simple ra dong. Mindset atong gamiton. Tara, watch and learn. Kuyugi ko ninyo. Tak! Tak! Panghulam dito palakol kay atong iluba og baboy. Aw, manghulam og brakol para gi bugha og kahoy. Aw, sige tay. Kol, muusol daw kuno si tatay og brakol kay yung gibugha og kahoy. Nara dong. Amping iya basin magibang. Aw, sige kol. Manis ako. Nara tay. Ay tay. Ana si Uncle tay nga asa daw kuno ang abang. Ha? Abang? Gani bugas? Padungag ra man kita kanaka. Awit sa dere. Ito na ko pare. Pre, anong na may abang? Wala gani ka na akong ipaabang sa akong kaguran. Nya wala pa nimo giuli. Masay abang pre, nga wala mo ko nagpabang. Niyon ko niya nga yang ampingan para dili magibang. Ay, pasensya na pre. Bali ni akong anak pagkabungula. Hoy! Pagkabungula. Ha? Basa ang bula? Agay! Unsa ka pre? Agay gibunog ko bulas imong anak pre. Yati kang bungula ka. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? Joe, bana. So, daday mo naman sa tuwayan, banbanan, dapitan si Secondary School. Another video na naman. Yo! Yo, shout out. So namin dire karon no. Shout out ka? Shout out. Karon pa yun binakalaag. Dumanag yun. Yo! Shout out ko ni Rodilyn Renasya. Shout out Jeff Amoy. Shout out Pimentel Crystal. Ang nagpa-shout out siya sa RRB Channel TV. Ug shout out po ni Alray, especially ni Mami Fee na tuwa sa Kuwait akong ibangan. Shout out nimo ni.
Shoutout ko ni Jojo Nahila from Calamba, Laguna. Shoutout ko ni Rupalo Card Umulid. Johnny John Swan Bayron. Permin from Las Piñas. Dilina Gerald o shoutout siya sa Diking Family. Si Quinto og shoutout siya ilang barangay Salina Rizal, Zamboanga del Norte. Arnie ikaw pastor from Maria Cristina. Og ni Ramon Manulong og ni Nel Kayongkong. God bless. Yo! Shout out tayo kay Jennifer Hamisol Sumalpong. Shout out tayo kay Jeremy Ito Kamulod. Shout out kay Rodelin Salimbagat ay Kaner. Shout out kay Rod Michael Gabalyo. Shout out kay Celestino Itron Dasok from Dipolog City. Shout out kay Ronadel Balanay ug sa Tagulo Series. Shout out pod kay Chirian Humalon ug ni Michelle Tudara Kabasag. Shoutout po ko ni Michael Trujillo from Manila. Chiski ng buhay mo. Og shoutout po siya ni Chris Lumahang. Shoutout ni Mads Kiloko from Qatar. Shoutout ni Nicky John Clay from Dipolog. Shoutout ni Judy Tingop. Og shoutout siya sa yang Yoyo Beron Tingop sa Bagting. Yo! Yo, shoutout po ko ni Judith Manulong from Oman. Shoutout ko ni Jimmy Opsimar Vlog. Shoutout ko ni Lynn Hamulod. Shoutout ko ni Jan Butuan. Og shoutout Tagulo Serie. Shoutout Jan Monte de Ramos. Shoutout Roger Boy Umuad. Shoutout Susana. Og shoutout po ko ni Lo Godines. Stay safe kada na, mami. Og isa tong gusto mo pa shoutout, comment lang mo sa among YouTube channel. Yo!